Hello, maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuonan ko sa Ginoo ug welcome sa another episode sa atong channel karon ug atong pagahisgutan ang mahitungod sa generational curse. Hallelujah. Familiar ba mo ani nga word generational curse mga igsuon? Praise the Lord, hallelujah. So ato kining tun-an mga igsuon tungod kay sa kadaghanang mga katawhan karon mga igsuon. Wala sila kabalom ba hitungod ani pero ang ilang kinabuhi all their lives, hallelujah na nalambigit aning generational curse mga igsoon ug dili sila kagawas tungod kay wala sila kabalo nga na-captive day sila sa generational curse mga igsoon, hallelujah. So dili ni tinumo ni atong pagahisgutan karon mga igsoon ato kining gamitan, hallelujah, sa atong armas which is ang atong Bible mga igsoon, hallelujah. So ato kuning tun-an aron ma-set free ta sa generational curse og sa dili pa akong gihangyo kamong tanan sa pagyuko sa atong ulo ug magampo kita. Gracious Heavenly Father, dalaygon mahimayaon na mga Dios ning takna sa kaugtuhon Ginoo, mapasalamaton ako diha kanimo sa imong dakong gugmag kaayo kanamo Ginoo, ipataas kanamo sa kinatas ang dapit sa kalangitan o Dios, kay ang langit may imong trono ug ang yuta may tumbanan sa imong tiil. Hallelujah Lord. Tabangi kami o Dios, hallelujah, ug giyahi kami sa imong mga pulong. I pray for wisdom and discernment o Dios, hallelujah, sa imong mga pulong nga amo kining makinabuhi. Hallelujah, samtang anapa kami sa kalibutan Ginoo, magamit namo ang imong pulong sa pagkumbat sa mga enemies nga buot mulaglag sa among kalag o Dios. Pasayloa kami o Dios, hallelujah, sa among mga kasaypanan nga nahimo sa unahuna sa pulong ug sa buhat Ginoo. Hallelujah. Bisan pa man Ginoo, hallelujah, ang mga sala, hallelujah, nga wala namo nadumduman Ginoo, I pray nga imo kining ipabalik sa among memory aron mapangayoan namo pasaylo o Dios tungod kay nagaingon ka o Dios nga walay buling kunot man siya makaplagan sa among lawas Ginoong Hesus. Hallelujah. Busa Ginoo, I pray Ginoo, hallelujah, nga imong susihon ang matag fiber sa among kinabuhi Ginoo, sa among hunahuna, sa among kasing-kasing, hallelujah, sa among sinultian, sa among nadunggan, sa among makita nga walay nakasuksok, hallelujah, nga mga hugaw Ginoong Hesus aron kining tanan malimpyuhan ug sa adlaw sa imong pagbalik paghukom mahimo kaming angayan nga maatubang sa imong atubangan Ginoo, bisan pa man sa mga nakasala kanamo amo sa na silang gipasaylo Ginoong Hesus. Tabangi kami Ginoo nga magalakaw sa kamatuoran ug sa kaluwasan o Dios. I pray o Dios, hallelujah, nga imong i-dissolve ang tanang curse, hallelujah, sa among finances Ginoo, hallelujah, any curse for poverty Ginoong Hesus, hallelujah, nga nagakaon sa among mga kinitaan Ginoong Hesus, I break in the name of Jesus. Bisan pa man Ginoong Hesus, I pray nga imong i-pour out ang imong blessing sa matag usa Ginoo. Lord, tagaig kalinaw ang among kinabuhi Ginoong Hesus, mamuhat ka sa among kinabuhi Lord, bisan pa man o Dios, hallelujah. I pray nga imong i-dissolve ang tanang buhat sa kaaway diri kanamo Ginoong Hesus, hallelujah, ang tanang mga deception, ang tanang mga lies, ang tanang mga evil desires, pride Ginoong Hesus, bisan pa man intimidation, manipulation, control sa kaaway nga kanamo, I pray na imo kining inal and void in the name of Jesus. Cover us Lord with your holy blood Jesus Christ, hallelujah, tungod kay walay mahimo ang kaaway kung anaa ka sa among sulod Ginoo. Mamuhat ka o Dios, ipadala ang imong balang espiritu sa matag usa, magapanlihok ka kanamo Ginoong Hesus, ayo tugot Ginoo nga adunay mga open portal kanamo Ginoo nga makasulod si Satanas sa among kinabuhi, kundi Ginoong Hesus, hallelujah, ayuha kami gikan sa mga kasakit nga among naagian aron mahimo kaming gawasnon sa pagpangalagad, hallelujah, nga walay bisag unsa, hallelujah, nga gikuptan si Satanas nganhi kanamo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan ang tanang dungog himaya di alamang kanimo Ginoong Hesus, amen ug amen. Praise the Lord, hallelujah. So, nabantayan mga igsoon nga mga patterns sa atong kinabuhi mga igsoon or sa atong family mga igsoon nga nakaingon bitaw ta mga igsoon, hallelujah, nga kani nga problema is gikan pa man ni sa akong mga katigulangan. Sample ani mga igsoon kaning sakit, hallelujah. Kabantay ba ka nga naa kay naisakit sa imong family nga nakuha gikan pa sa imong mga katigulangan mga igsoon, hallelujah. So kana siya mga igsuon, dili na siya kasalagya mga igsuon, usaan na is curse na nga naangkon sa atong mga katigulangan tungod sa ilang sala ug napasa hangtod sa atong henerasyon, hallelujah, tungod kay ang sala mga igsuon nga dili nato mapangayo ag pasaylo, hallelujah, mao hinungdan sa curse nga atong madawatan ug sa atong mga
kaapu-apuhan pa mga igsuon. Hallelujah. So lain pa nga mga curse mga igsuon nga pwede madawatan sa tao is kaning broken family mga igsuon. Hallelujah. Adunay mga family mga igsuon nga bisag unsaon mga igsuon, mabroken gid mga igsuon tungod pud na siya sa mga kasala sa ilang katigulangan ba mga igsuon nga wala na bantayan o wala na pangayo ag pasaylo. Hallelujah. Nga hangtod sa imong panahon is rampant kaayo. For example, ang imong lulog-lula nagbulag unya imong uyuan or imong mamagpapa nagbulag unya sa imong henerasyon. Musugot ba ka nga magbulag maguba ang imong family mga igsuon kung unsa ang trauma nga madawatan sa imong mga anak. Hallelujah. So usa na siya nga mga generational curse unsa pa man mga igsuon. Ang pinakarampant mga igsuon sa ato ang panahon is kanig yung kawaladon mga igsuon. Hallelujah. Kabantay baka mga igsuon nga ang kawaladon sukad pagid sa imong mga katigulangan nagkalisod na hangtod na lang sa imong panahon bisag unsaon nimo paningkamot ningkamot ka nga makaeskwela kag insakto para makagawas ka aning kawaladon pero aduna gyud dako nga kanang dili nimo makontrol diba. For example kanang nang uban ha mag-abroad para makakita og dakong kwarta unya makagawas anang kawaladon pero sa dihang nag-abroad siya yes dako lagi siya sweldo 100,000 pero ang iyang kinitaan dili niya magunitan tungod kay naay nagsakit sa iyang family. Hallelujah. O kinahanglan tambalan. So ang iyang sweldo mapaingon ra sa tambal or kaning maguban og sakyanan kanunay na lang maguba ang imong sakyanan. So ang imong sweldo paingon ra dito sa pag-ayog sakyanan. Ana ba naay mga instances nga mukaon gyud sa imong mga hinaguan mga igsuon ug dili na siya ingon nga kasalagya mga igsuon kundi ang uban ana is spiritual. Hallelujah. Tungod kay nakasala lagi ang atong katigulangan or kita nakasala og tungluhan ta tungod sa atong mga gipangbuhat nga mga sala mga igsoon apan dili pa ulahi ang tanan alang kanato. Hallelujah. Aduna pay remedyo mga igsoon sa diha nga atong masayran. Hallelujah nga anaa dayt kita sa generational curse nagdala dayt kita sa generational curse tungod kay kining generational curse mga igsoon is naa ni sa atong blood. Hallelujah. Praise the Lord. Naglatay ni sa atong blood mga igsuon pero ang remedyo pod mga igsuon is nara pod sa blood. Hallelujah. Nara pod sa dugo mga igsuon. So atong sabton atong tukion ang Biblia mahitungod aning generational curse ug unsaon nato pag set free sa atong kinabuhi. Hallelujah. Ron mahimot ang gawas nun ani mga igsuon. Hallelujah. So akong gihangyo ang tanan sa pag-abli sa atong mga kasulatan ug arita magbasa sa Deuteronomy verse 28 chapter 28 verse 58 to 59. Kung dili ninyo tumanon pag-ayo kining tanan nga mga sugo nga nasulat niini nga libro ug dili ninyo tahuron ang halangdon ug katingalahang ngalan sa Ginoo nga inyong Dios, padad-an niya kamo og inyong mga kaliwat ug talagsaon nga makalilisa nga mga katalagman ug mga kasakit nga grabe ug walay kaayuhan. Praise the Lord. Hallelujah. So atong nasayran mga igsoon. Hallelujah. Kung dili ta magmatinod-anon sa sugo sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ug dili nato siya tahuron. Hallelujah. Praise the Lord. Nagaingon diri nga padad-an ta niya ug ang atong mga kaliwatan. Imagine na mga igsoon. Dili lang kay ikaw. Hallelujah. Kundi ang imong mga kaliwatan, meaning imagine na ang imong mga apo. Hallelujah. Magantos gihapon mga igsoon ang apo sa imong mga apo. Hangtod na lang sa pila ka henerasyon nimo mga igsoon tungod sa imong sala nga nahimo karon makaangkon sila og katalagman og mga kasakit. Hallelujah. So kani ding mga sakit usahay mga igsoon dili ni siya physical lang mga igsoon tungod kay nagpabaya ka sa imong kaon. No, ang uban nga sakit mga igsoon is spiritual. Hallelujah. Tungod kay ang uban for example na lang nabantayan nimo nga ang imong lulog-lula or imong lulo na diabetes, imong papa na diabetes, so nagbantay ka imong kaon wala na ka nag high in sugar kay nakabalo ka nga naa sa inyong dugo ang diabetes pero nagsakit lang gihapon kag diabetes mga igsoon nga numan tungod kay ang ubang sakit dili physical kundi spiritual mga igsoon. Hallelujah. ug naa sa dugo. Hallelujah. So kinahanglan ato ning putlon kaning generational curse. Hallelujah. aron dili ni kini mapasa sa ato pang mga kaapu-apuhan mga igsoon. Imagine nga nagantos na ganita niya ang ato pag yung mga
apo atong mga anak mag-antos pa gyud mga igsoon. So enough na nga naa sa ato ang mga igsoon. Putlo na nato sa ato pa lang nga panahon mga igsoon. So magpadayon ta palihog og ablis sa inyong kasulatan diha sa Exodo 20:5 mga igsoon. So common ni siya nga verse mga igsoon. 25. Hallelujah, praise God. So magsugod ta diri sa Exodo 20 verse 4 mga igsoon. Ayaw kamo paghimog mga Dios sa dagway sa bisan unsa nga anaa sa langit o sa yuta o sa tubig. Ayaw gayud ninyo kini alagari o simbaha kay ako nga Ginoo nga inyong Dios abughuan dili ako gusto nga may lain kamong simbahon. Silutan ko ang mga nakasala kanako apil ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga henerasyon ni anang mga nagasaligway kanako. Praise the Lord, hallelujah. So bantayanan mga igsoon kaning pagsimba og Dios mga igsoon. Hallelujah. So hallelujah ang uban kanato mga igsoon og gikan pagita sa dako nga simbahan mga igsoon nga nagasimba og Dios mga igsoon. So sa ako mga igsoon gikan ko ana nga simbahan mga igsoon og nakaingon ko sa akong kagalingon nga sa among family ako bitong gi-reminisce akong nadumduman mga igsoon. Ako ra may nag-born again pero hallelujah na surprise ko pag abot nako diri sa Cebu mga igsoon. Hallelujah tungod kay nakasimba ko UPC mga igsoon. Gi-welcome ko nila mga igsoon og na-excite sila sa ako ang natingala kong tungod sa akong apelyido tungod kay ang First Peter ay presbyter ba na sa tawag na nang magdumala bitaw murag kadagkuan sa mga pastors sa Cebu ug sa Negros. Hallelujah is ang iyang apelyido is Cabillo mga igsoon. So akong apelyido sa pagkadalaga mga wala man dili man mi wala ko kailaan na nila, wala ko nailhan nga mga parinti diri sa Cebu. Hallelujah. Pero matud pa sa akong lulo or sa akong lula, hallelujah, nga taga Cebu gid sila. Pag abot sa World War II, namalhin sila og puyo diri sa namalhin sila dito sa Leyte og puyo. Hallelujah tungod kay ning likay sila sa gera. Pero taga Cebu gid ang akong mga lulog-lula. Nakain ko nga ako siguro tong mga parinti. Hallelujah. Pero salamat sa Ginoo ba nga naaday ko yung mga parinti nga mga alagad pud sa Ginoo mga igsoon. So ato man tong nabasa mga igsoon nga ang katong pagsimbag Dios is wala kahimot isa tong buhi nga Dios tungod kay magsilos man atong buhi nga Dios nganong magsimba man ta sa mga binuhat. Hallelujah. Nga siya man ang magbubuhat sa tanan. So dili nato simbahon ang mga binuhat kundi ang atong simbahon ang nagbuhat. Hallelujah. So ang mga Dios kaning bisan pag gimugna na nimo sa gold or sa silver or sa diamond sa ngalan nga gihinimo lang na siya mga igsuon. Hallelujah. Dili ginamo ang Dios. Hallelujah. Ang imong simbahon dili ang hinimo kundi ang naghimo mga igsuon. Praise God. Hallelujah. So padayon ta mga igsuon. Hallelujah. So kinsa man ang mga karakter sa Bible mga igsuon nga natungluhan tungod sa ilang mga sala mga igsuon. Hallelujah. So ang uban mga igsuon like for example kang Cain. Hallelujah. Si Cain, si Haring Saul, si Jezebel, si Haring Solomon. Hallelujah. Ngano man unsa may ilang mga common denominator nganong nakaangkon man sila mga tunglo mga igsuon tungod sa sala. Hallelujah. Ang ilang mga sala is usually mga igsuon kaning pagsimba og Dios kaning witchcraft mga igsoon. Hallelujah. Si Cain mga igsoon wala dawata sa atong buhi nga Dios ang iyang halad dili tungod kay naghalad ra siya gulay unya ang iyang igsoon naghalad og mananap mga igsoon kundi si Cain is dautan siya binuhatan. Hallelujah. Maong wala dawata sa atong buhi nga Dios ang iyang halad. Nana siya sa New Testament mga igsoon. Wala na siya nasulat sa Old Testament pero sa New Testament nasulat nga si Cain dautan og binuhatan mga igsoon. Mao di ay nga wala dawata sa Ginoo ang iyang halad mga igsoon nga sinunog. Hallelujah. Praise the Lord. So kinsa pa man ang karakter sa Bible nga natungluhan ang iyang kaliwatan si Haring Saul mga igsoon. Instead nga si Haring Saul is generational blessings. Pagtuyok sa panahon mga igsoon is hallelujah nahimo siyang prideful mga igsuon tungod sa iyang pagkahari mga igsuon nga iyang gikasilagan si Haring David mga igsuon. Usa na siya nga bantayanan nato mga igsuon sa dihang paboranta sa tungbuhi nga Dios. Si Haring Saul gipaboran nahimo siya og hari pero tungod sa iyang garbo hallelujah gusto siya nga hallelujah
siya lang yun ang alagaran mga igsuon. Hallelujah. Ay pride mga igsuon. So nalaglag si Haring Saul, siya ug ang iyang tibuok. Hallelujah, kaliwatan mga igsuon. Hallelujah. Na natungluhan mga igsuon tungod sa iyang karbo. Ning dangop pagid siya espiritista mga igsuon, samot na gid ang kaulit sa Ginoo sa iyahang mga igsuon. Kinsa pa man mga igsuon, kani si Jezebel mga igsuon, kini babae nga si Jezebel mga igsuon. Grabe kay ni siya og espiritu mga igsuon, iyang gipangpatay ang mga alagad sa Ginoo, mga propeta. Hallelujah, iyang gipangpatay mga igsuon. Nagsimba ni siya og Dios mga igsuon. Hallelujah. Og kini si Jezebel, grabe gid kani siya garbo mga igsuon. Hallelujah. Ang iya ani is rebellion. Hallelujah. Gusto siya nga mo rebuildi sa mga alagad sa Ginoo. Gusto niya pang patyon. Hallelujah. Og naghimo po ni siya mga witchcraft mga igsoon. Hallelujah. So kining witchcraft mga igsoon, usa ni siya ka sala nga grabe mga igsoon. Actually lahi ang sin, lahi pud ang abomination. Ang witchcraft is abomination na siya, meaning ang sala inana lang na siya, pero ang abomination highest level na siya sa sala mga igsuon. Hallelujah. Grabe gid ang pagdumot sa atong buhi nga Dios aning abomination mga igsuon, kaning witchcraft mga igsuon. Hallelujah. Kani si Haring Solomon mga igsuon. Hallelujah. Si Haring Solomon, instead nga generational blessings, na ang tanang pabor sa iya tungod sa iyang mga katigulangan mga igsuon, tungod sa iyang amahan nga grabe og paghigugma sa atong buhi nga Dios, gisaaran ang ilang kaliwat nga mahimong hari, hallelujah, sa Israel. Pero tungod sa sala ni Solomon, unsa may ang sala, nagdangop siya sa mga Dios mga igsuon. Si Haring Solomon, tungod kay nagrebelde siya sa tungbi nga Dios, instead nga gitagaan siya kaalam, na sobraan ang iyang kaalam mga igsuon, wala na ning function ang iyang utok, nagsimba na siya Dios tungod ato mga igsuon. Hallelujah. Natungluhan siya mga igsuon, instead nga ang ilang kaliwat, hallelujah, ang covenant ni Lord kang David, sila'y maghari sa tibuok Israel. Bali na natunga ang Israel mga igsuon, gibutang og mga 12 portion, ang isa na lang ka portion ang paghaharian sa kaliwat ni David tungod kang Solomon mga igsuon, isa na lang ka portion. Ang uban mga igsuon is dito nagihatag sa lain mga igsuon. Hallelujah. Inana ka serious ang sa diha nga moribildi ta sa atong buhi nga Dios mga igsoon, imbes kay blessings nahimo na hinang curse ang atong maangkon mga igsoon. Hallelujah. So ato ginanglikayan ning pagsimba og Dios kaning pagdangop sa mga espiritista, kanang mga mananambal ba nga Bisaya, kana mga espiritista na sila mga igsoon, kanang ilang gipanghimo mga igsuon, wala na kahimot sa tungbi nga Dios. Likay na mga igsuon, kung naamang ganina sa inyong family, hallelujah, iampo ginang naa sa imong family nga naghimo ana mga igsuon, tungod kay ang pagampo mao ginay usa ka dako, hallelujah, nimo nga pwedeng buhaton alang sa imong family mga igsuon. Ang imong family mo at risk sa dihang mo dangop ta ng mga pagsimba og Dios og kining espiritista mga igsoon, kaning mga witchcraft. Hallelujah. To proceed ta mga igsoon. Hallelujah. Diri sa Salmo 51:5. Salmo 51:5. Nagaingon diri mga igsoon. Daotan ako og makasasala sukad pa sa gipanamkon ako. Praise the Lord. Hallelujah. So kita mga igsoon is makasasala ng daan sukad pa nga giburos ta sa atong ginikanan mga igsuon. Baby pa ta, nakasala na ta nga numan. Kinsa may nagsulat ato mga igsuon, kinsa may nagisgot ato nga makasasala siya sukad pa sa iyang pagpanamkon, si Haring David mga igsuon. Matud pa niya makasasala na siya sa dihang gipanamkon pa lang siya sa tiyan sa iyang ginikanan, sa iyang mama, makasasala na siya nga naman mga igsoon tungod sa sala sa iyang ginikanan mga igsoon. So iyang nadawatan mga igsoon. Hallelujah. Tungod sa sala ni Adan mga igsoon, hallelujah, kitang tanan nahimong corruptible ang atong flesh mga igsoon tungod sa ilang sala ni Adan ug ni Iba mga igsoon. Hallelujah. So atong hibaluan mga igsoon nga ang tagsa-tagsa kanato mga igsoon is naglatay gid sa atoa ang sala. Hallelujah mga igsoon. Naagid sa atong dugo ang sala.
ug naa sa atong dugo ang tunglo. Hallelujah, mo nang atong kinabuhi murag usahay di ta kasabot og naunsa naman ni atong kinabuhi bisag unsa ang atong paningkamot nganong wala man. Hallelujah, pero adunay solusyon. Hallelujah, adunay remedyo sa tanan mga igsuon. Kung ang atong curse naa sa dugo, ang remedy pod mga igsoon is naapod sa dugo mga igsoon. So unsa may angay natong buhaton aron mawala kani sa ato ang kinabuhi, ma-flush out sa atong lawas kining generational curse mga igsoon. Hallelujah. So basa ta diri sa Lucas, palihog kog abli sa inyong kasulatan diri sa Lucas 24:47 mga igsoon. Lucas 24 47. Praise God. Ug kinahanglan nga isulti ngadto sa tibuok nga kalibutan gikan sa Jerusalem nga tungod kaniya pasayloon sa Dios ang maghinulsol sa ilang mga sala. Hallelujah, praise the Lord. So ang angay natong buhaton mga igsoon, usa sa angay natong buhaton is kining paghinulsol gyud mga igsoon. Mao pud niyang gihisgutan ganina sa Levitico mga igsoon. Hallelujah, nga kinahanglan nga hinulsulan nato ang atong sala. Praise the Lord. So mao gihapon ang nasulat sa Marcos. Hinulsulan nato atong sala. Hallelujah. O parte sa paghinulsol kining pagbiya mga igsoon. Hallelujah. Aron mapasaylo ang atong sala mga igsoon. Ug mao ra ba natong buhaton mga igsoon ang hallelujah. So ang uban nagaingon hallelujah nga kinahanglan magpabautismo. So atong basahon kung kinahanglan ba ta magpabautismo mga igsoon. Buhat 2:38. Hallelujah. Buhat 2:38. Libro sa Buhat 2:38 Maingon si Pablo kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol sa inyong mga sala ug magpabautismo sa ngalan ni Hesus ug mapasaylo ang inyong sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So unsay giingon diri, unsay giingon ni Pablo aron mapasaylo ang atong mga sala, kinahanglan nga maghinulsol, hallelujah, ug magpabautismo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Hallelujah. So ato nang buhaton mga igsoon aron mapasaylo ang atong sala. Pero ang tanan ba nga nagpabautismo mga igsoon, napapas ba ang ilang sala? Ngano man lagi ang for example, nganong ako nagpabautismo man ko sa pangalan ng Ginoong Hesus. Pero wala man lagi na mangyapon ang generational curse nako mga igsoon. Hallelujah. Ang pangutana mga igsoon, sure ka nga sakto tong imong bautismo nga kanang imong nadawatan mga igsoon? Sakay sa pangalan ni Ginoong Hesus. Hallelujah. Pero dili ta na nagpabautismo mga igsoon tungod ug alang nakahimo aning paghinulsol mga igsoon ug pagbiya sa sala. Ang uban mga igsoon napunggos lang tungod kay kanunay na ginahisgutan sa mga kapastoran. Atong basahon mga igsoon kung unsay tawag sa tawo nga nagpabautismo pero wala naghinulsol ug wala nagbiya sa iyang sala. Hallelujah. Palihog og basa diha sa Mateo 3 na may tawag ani mga igsoon kani mga tawo bitaw nga nagpabautismo pero wala naghinulsol. Mateo 3 7 Paingon sa 8. Hallelujah, praise the Lord. Nag-ingon diri mga igsoon, nakita ni Juan nga daghan ang mga Pariseo ug Saduceo nga nangadto aron sa pagpabautismo. Paingon siya kanila, kamo nga mga kaliwat sa mga bitin. Kinsa ang nag-ingon kaninyo nga makalingkawas kamo gikan sa silot sa Dios nga hapit na moabot? Kung tinuod nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pamatud-i kini pinaagi sa inyong mga binuhatan. Ngano man giingnan man niya nga, di ba kay si Juan ang iyang gituuhan is Tora o niya ang gituuhan po sa mga Pariseo, Saduceo kay Tora. Dapat dili niya awayon kay parehas man sila nga nangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Pero tungod kay hallelujah, nagpabautismo lagi ang mga Pariseo ug Saduceo pero walay paghinulsol ug walay pagbiya sa ilang sala. Busa gitawag ni Juan ang mga Pariseo ug Saduceo adto nga panahon kadtong nagpabautismo nga kanang bitong gusto lang bitaw mosulod sa langit pero walay paghinulsol. Ang tawag adto ni Juan is bitin. Hallelujah. So
kadaghanan ra ba sa nagapabautismo karon mga igsoon is walay paghinulsol o pagbiya sa sala mga igsoon. Hallelujah. Unsa pa man mga igsoon, naghisgot kita ganina og paghinulsol unya bautismo. Hallelujah, pagbiya sa sala unsa pa may angay natong buhaton mga igsoon aron hallelujah makalingkawas ta ning ginatawag og generational curse mga igsoon. Hallelujah. Pala kung apli sa inyong kasulatan mga igsoon diya sa Mateo 26 verse 28 mga igsoon. Mateo 26 verse 28. Hallelujah. Medyo bugat ra ba kay ni siya mga igsoon tungod kay daghan ang wala nagbuhat ani mga igsoon. Hallelujah. Mateo 26 verse 28. Nag-ingon diri mga igsoon. Hallelujah. Panginom kamong tanan niini tungod kay mao kini ang akong dugo nga iula aron mapasaylo ang mga sala sa daghang mga tawo. Kini nagapamatuod nga nanay bag-o nga kasabutan ang Dios ngadto sa tawo. Praise God. Hallelujah. Sa diha nga mag-celebrate tag Passover mga igsoon. Kaning pagkaon sa tinapay nga walay patubo ug pag-inom sa dugo sa wine. Nakig-covenanta ni Lord. Unsay giingon ni Ginoong Hesus diri mga igsoon? Panginom kamong tanan niini. Hallelujah. Kitang tanan kinahanglan mo inom. Hallelujah. Kay kini nagapamatuod nga may bag-o nang kasabutan sa Dios ngadto sa tawo. Hallelujah. Meaning mga igsoon imong gidawat ang covenant. Meaning pakigsaad. Hallelujah. So kung inumon nato ni mapasaylo ang sala nato mga igsoon, lakip ang sala sa atong mga katigulangan mga igsoon. Hallelujah. Sa dihang atong buhaton ang Passover mga igsoon, malimpyuhan. Hallelujah. So tungod kay ang dugo manggod matud pa kaganina akong giskutan mga igsoon nga tungod sa dugo, hallelujah, naglatay ang dugo bitaw mga igsoon. Hallelujah. Ang tunglo naglatay sa dugo, pero ang solusyon is naara pud sa dugo, pinaagi sa dugo ni Kristo nga iyang giulang adto sa krus sa Kalbaryo, sa dihang ato tong i-accept sa atong kinabuhi, atong dawaton ang iyang sakripisyo. Meaning kinahanglan ta nga mangayog pasaylo, kinahanglan atong angkuno ng atong sala, atong i-confess, atong dawaton ang covenant nga gihimo ni Jesus Christ, pinaagi sa pag-inom sa wine, pinaagi sa pagbautismo. Hallelujah. Mahugasan ta sa atong sala. Hallelujah. Nga nagadagayday. So nakoy story sa inyo mga igsoon ba. Katong mga niagi magong mga bulan mga igsoon is dugay na magud ko nakabantay mga igsoon nga naay something sa akong bana ba mga igsoon ba nga murag something wrong sa iyaha. So kadto nga tay mga igsoon is nagfasting ko mga igsoon. Nagfasting ko unya nag-soak in ko sa prayer mga igsoon. Hallelujah. Unya ang akong gipangayo sa akong fasting is ang tanang tunglo nga iyang naangkon gikan pa sa iyang katigulangan. Hallelujah. Sa iyaha nga naa sa iyang dugo i-flush out. Hallelujah. Sa iyang lawas ug pulihan sa dugo ni Kristo nga iyang giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Hugasan to nga tanan nga sala sa katigulangan nga naa sa iyang dugo ba mga igsoon. Iyang ma-flush out to sa iyang lawas ug mapulihan sa dugo ni Kristo mga igsoon. Hallelujah. So mao to akong gi-fasting. Wala ko nagsaba niya nga mao to akong gi-fasting mga igsoon. Unya sakalit lang, usually manggod mo uli na siya gabi na, pero kadto is naguli siya mga dili pa kaayo gabi, mga alas 6 man siguro to, basta dili pa kaayo gabi. Unya dito sa CR. Hallelujah. Nag-CR siya niya, pagawas niya, tingala ko sa iyang dagway kay masulubon man murag nay kabalaka ba, ingon dayon siya nga nalibang daw siya dugo daghan kaayo. Ni siya nga pero wala man ko'y sakit, wala man naglabad akong ulo, wala man ko gihilantan, pero daghan kaayo nga dugo ang akong gikalibang. Matud pa niya mga igsoon. So hallelujah, nag-ingon ko niya nga praise God kay
nagfasting manggod ko unya akong gipray ni Lord nga ang tanan nga tunglo nga imong nadawatan gikan pa sa imong katigulangan i-flush out, hallelujah, pinaagi sa dugo ni Kristo malimpyuhan ka, hallelujah. Praise God, palihog kog abli sa atong Biblia diha sa Isaiah 58:6 mga igsuon nga nagaingon, dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili, ang paghubad sa mga higot sa kadautan, ang pagtangtang sa mga bugkos sa yugo, ug ang pagpagawas sa mga dinaog-daog, ug ang inyong bunggoon ang tanang mga yugo. Hallelujah, praise God, hallelujah. So ang uban mga struggle nato mga igsuon mahunong lang pinaagi sa fasting mga igsuon. Dako kahimuan gid ang fasting sa atong kinabuhi mga igsuon tungod kay tangtangon kining tungod sa fasting mga igsuon ang tanang gapos ni Satanas sa atoa dili man nato makita ang gapos ni Satanas mga igsuon tungod kay spiritual man kini mga igsuon, hallelujah, mga strongholds niya mga igsuon, like for example kaning mga depression nato mga igsuon, mga anxiety, kaning atong mga imaginations mga igsuon, mao na siya mga gapos ni Satanas sa atoa mga igsuon nga gihimo ta niyang piniriso pinaagi sa iyang mga schemes mga igsuon, pero pinaagi sa fasting mga igsuon kanang tanan kanang mga sala tanan, hallelujah, nga feeling nimo imposible nga maputol, hallelujah, pero pinaagi sa fasting mga igsuon ang Ginoo mangitag pamaagi, hallelujah, nga makalingkawas ka sa tanang gapos ni Satanas sa imong kinabuhi mga igsuon. Kain ka nga imposible, hallelujah, wala na gid kirot sanan na trap na gid ni Satan, hallelujah, pero matud pa diri mga igsuon mao kining fasting ang pamaagi, hallelujah, nga matangtangan ta sa gapos ni Satanas sa atong kinabuhi mga igsuon, hallelujah. Bisan pa kining mga generational curse ng mga igsuon, kining mga balatian, kining mga financial poverty mga igsuon, kining hallelujah, kining pagkabayot mga igsuon makainka imposible na gid kaayo kay lisod na kay nitanggalon, pero pinaagi sa fasting mga igsuon tanang gapos ni Satanas sa atoa pwede mabadbaran mga igsuon, hallelujah, basta mag-fasting ta, magampo, maghinulusol, hallelujah, tanan, hallelujah, walay imposible sa atong buhi nga Dios mga igsuon. Tuohi lang mga igsuon ang Ginoo mamuhat sa imong kinabuhi. So diha ra ko taman mga igsuon hinaot nga atong nasabtan ang atong hisgutan karon nga adlaw mga igsuon kabahin sa generational curse, hallelujah, ug ang tanan, hallelujah, hinaot nga panalanginan sa atong buhi nga Dios, hallelujah, pag-amping mo, God bless natong tanan, amen.